Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Saraya, ang Ginoo namulong kanako. Dili angay nga ang akong pamilya ra ang akong madala sa kamingawan. Apan ang akong mga anak kinahanglang magdala og mga babaye nga mapangasawa aron sila magpasanay og binhi ngadto sa Ginoo sa yutang saad. Akong pundukon ang atong mga anak. Ug makapasalamat na sab kita sa Ginoo sa pagtubag sa akong mga pag-ampo. Ug magdala kita og mga mapangasawa aron kita makapanganak. Alang sa Ginoo sa yutang saad. Oh, usa ka asawa ug pamilya. Ishmael! Layman! Mami magdahom nga makita kamo pag-usap. Asa si Lihay ug Saria? Ishmael, gipadala kami sa among amahan dalang mensahe. Kinahanglan magistoryahay ta. Oh, dali, lingkod. Sa una, nagduha-duha mi sa pananawon sa among amahan. Apan sa among panaw sa pagkuha sa mga palid, nakakita mi og anghel. Sama sa kahayag sa udtong tutok, didto sa langob nga among gisudlan. Gipakitaan ang among amahan nga ang Jerusalem malaglag. Tinuod kini. Nga daghang mamatay sa espada ug daghan pa ang madala nga bihag sa Babylon. Tinguha sa Ginoo nga ang pamilya ni Ishmael mukuyog sa pamilya ni Lihay sa kamingawan. Sa pagpanaw ngadto sa yutang saad nga iyang giandam kanato. Tinguha ba sa Ginoo nga ako ug ang akong pamilya mukuyog ni Lihay ug sa iyang pamilya sa kamingawan? Oh, Nahibalo kaming si Lihay tawong matinud-anon. Dili ba usab kami mutuo sa iyang gitudlo? Ug sa mga pulong sa tanang propeta? Amahang Ishmael, ang duha na to ka pamilya mga sanga sa balay ni Israel. Tinguha sa Ginoo nga maghiusa ang atong pamilya aron atong mapanunod ang yutang saad. dali, kuyog namo. Pangutan-o nato ang Ginoo.